Gibati nimo simong lawas igsuon nga sakit imong ulo nya apdo simong kuto-kuto nga daw magsigi kag suka nga gani maglain na sa imong paminaw nga tibuok lawas nimo nga daw bugat na gyud alsahon. Ang buot pasabot ana igsuon ning bati ka nagbalatian nga bughat tingag. Kanang bughat tingag manggod nga balatian kintahay hago imong trabaho. Pagkahuman nagsigi kag kapas mo sa kaon. Maunay hinungdan igsoon nga ang usa ka tawo magkabalatian jud og bughat tingag. Walay gipili ang balatian nga bughat tingag, malalaki man o mababae. Kay ang batihon nimo ana igsoon lain jud imong lawas nga magsigig labad nga panington ka nga di ka kasabot, pero ang singot na imong bation bugnaw imong lawas. Ang tud nga sakyan jud kag kalintura o hilanat nga grabe kaayo. Ug mawad-an pug kaana og gana sa kaon. Mao na igsoon sa dihang gibati nimo na siya nga balatian, ang buhaton nimo pagkuhag mga herbal. Unya tingubagid ni siya og laga ug inuma sa sulod sa 7 ka adlaw taga-adlaw katulo. Kani di ay ang punuan sa tuway-tuway ug gamot niya. Mauna ang iyang mga dahon. Ang kaduha naman igsuon maupod na ang punuan sa ilipante nga iyapil pud nimo og laga diha nga mga herbal ug maupod na ang dahon sa ilipante. Ang kaduha namang video nga katulo di ay mauna pud na ang punuan o gamot sa mansanitas. Isa pud na siya nga isagol nimo ngadto sa mga herbal nga imong lat-anan. Ug ang ikaupat igsuon nga video nga akong ipakita, maupod na siya ang punuan sa lagnob ug maupod na ang iyang gamot. Upat ka klase igsuon nga panambal sa bughat tingag ang imuhang buhaton. Kinahanglan inmo nimo ni siya nga init-init pa o maligam-gam aron panington ka sa mawala man ang balatian nga bughat tingag.